Kung doon na tayo mga Biblia, tumablihan sa Proverbio, Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 6. Before ini nga mga pulong, salamat ko sa bagong mga talentong gipadayag karong gabi. Ako magdahom nga si Brother Edmond, pwede ba makaduyog na? Himuon na nato ning magduduyog din kay labo na daghan natong instrumento way mugamit. Si Noy Magyapon. Praise the Lord. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all thine heart, all your heart. Lean not on your own understanding, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths, thy ways. Hallelujah. Kini usa ka saad sa Dios alang sa iyang mga linuwas, sa iyang mga katawhan. Hallelujah. Og ubalikan nato, wala ta maka-realize sa kinabuhi, wala gid nato maisip nga matag usa ka nato dunay atong destiny, dunay atong padulngan. Mao lagi na nga usahay matud pa sa awit, ang kinabuhi murag ligid, usahay nasa taas, usahay pud naa sa ubos, kunya balik-balik lang. Murag iyon ana ang kinabuhi sa pagdahom sa uban. Kinabuhi nga walay tumong, kinabuhi nga walay direksyon. Apan karong gabi gusto nako nga atong masabtan nga kung kita giluwas sa Dios, giluwas kita sa usa ka katuyuan. Hallelujah. Dunay tumong ang Dios, dunay katuyuan ang Dios. Sa atong kinabuhi bisan pa sa atong kaluwasan nga nabatunan. Mao nang ingon sa Biblia, for we know that all things work together for good to them that love God, who are called according to His purpose. According to His purpose, His will. But pasabot nga, ang Ginoo dunay katuyuan. Unya sa in the course, maigsoon, sa atong kinabuhi, ang Ginoo nagadala kanato, hinay-hinay, ngadto maigsoon sa iyang purpose sa atong kinabuhi. Mao ni nakanindot nga kung kita Kristohanon nahibaw ta nga ang atong kinabuhi nag-serve dili sa atong purpose, dili sa atong tuyo, dili sa atong kabubuton, apan nabuhi ta o nagkinabuhi ta sumala sa katuyuan sa Dios. Hallelujah. O mao ni ang atong gitawag destiny, atong padulngan, ang atong katuyuan o tumong sa kinabuhi. Ang destiny means a unique purpose of God. Ang talagsaon nga katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi, but pasabot nga dili parihas ang dealing sa Ginoo sa usa, dili parihas ang dealing sa usa. Ang special nga intention sa Dios sa usa, dili parihas sa usa. Dunay lain-lain nga tumong o katuyuan ang Dios sa atong makinabuhi. Sama sa gingon sa Biblia, sa usa ka lawas dunay daghang bahin, apan ang kada bahin siya mo serve. Siya mo serve sa naglain-lain nga tumong o katuyuan, ingon nga parte sa usa ka lawas. So karong gabi kada usa nato nga linuwas dili aksidente. Alright, dili sulagma nga giluwas ka, kundi giluwas ka kay dunay katuyuan ang Dios kanimo. Amen. Hallelujah. O gikinahanglan nga kita magtinguha gayod nga ato ma-fulfill ang destiny, fulfill ang calling sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi, or else mahimong miserable ang atong kinabuhi. Hallelujah. Kung dili madapat sa hustong dapit ang atong kinabuhi, ingon nga materialis sa gustong gamon o himuon o plano sa Dios sa kalibutan, mahimong miserable maigsoon ang atong kinabuhi.
And so, morning akong gisulti nga, dunay talagsaon, dunay unique nga tuyo, purpose ang Dios sa kada usa. Dili igsapayan kung ikaw batanon, dili igsapayan kung ikaw idaran na o tigulang, dili igsapayan kung ikaw kabos o dato. Hallelujah! Sa naglanglain nga mga sinugdanan o kahimtang sa kinabuhi ato nakita sa kasulatan nga dunay daghan gipangtawag sa Dios, daghan nga gigamit sa Dios sa naglanglain nga kahimtang sa ilang mga kinabuhi. Praise the Lord. So unique. Ikaw maigsoon unique sa purpose o sa katuyuan sa Dios alang kanimo. Unya, meaning ang destiny maigsoon, it is a tailored just for you. Kining destiny sa akong gisulti maigsoon, gidesign ni siya, tailored, gidesign sa Dios maigsoon specially para lang gid sa imo. Moadto mo og tailoring pantalon ra pero lahi-lahi ang sukod. Doon na maigsuoy, doon na gyud difference nga makita nimo tingali tunga sa pulgada, tingali usa ka pulgada, duha ka pulgada. Doon ay lahi-lahi maigsoon nga sukod, fit and tailored for you. So sa imong kinabuhi ingon galinuwas, doon ay design sa Dios, doon ay hingpit, perfect nga plano ang Dios kanimo para lang gyud sa imo. Hallelujah. Amen ba magsoon? Mao ning atong gikalipay sa Dios nga dunay dapit magsoon nga Ginoo nagatawag kanato, nagaluwas kanato, nagasangkap kanato ug unya iya kita may sunggidala diha gayud sa perfect magsoon, hingpit nga dibuho o design magsoon alang sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. So, kung gusto ta mag-abot ni anang hingpit nga katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi, maigsoon, gikinahanglan nga kita makabaton gayud o manggialamon, hingpit o insakto maigsoon nga pagpili sa kinabuhi sa akong giingon along along the way paingon sa ato maigsoon nga destiny. So, usahay masipya ta. Hallelujah. Dunay daghang crossing maigsoon diha sa dalan sa Ginoo sa atong destiny. Dunay daghang crossing, dunay daghang kurbada nga kung dili ta maigsoon magbantay usahay makakurbada ta. All right. Mawala ta ni anang dalan nga gusto sa Dios nga atong subayon. Usahay maigsoon hiktin, usahay gamay lang ang dalan nga kung wala ka insakto maigsuon nga direksyon sa Dios, kung walay husto maigsuon nga pakig-uban sa Espiritu Santo nga magagiya kanimo, usahay maigsuon masipyat ka o mawala ka sa imong kinabuhi. Nahinumdum ta nga dunay usa sa mga tinun-an sa atong Ginoo si Kristo nga hilabihan gayud maigsuon kasuod o kaduol sa iyang kasing-kasing. Ang pagsalig maigsuon ni Jesus nini nga tao hilabihan labaw sa tanan maigsuon sa iyahang mga tinigom nga mga disciples. Ang iyang pangalan maigsuon si Judas. Si Judas dili siya maigsuon third class disciple ni Jesus Christ. Dili siya iwit maigsuon sa sukdanan sa pagsalig ni Jesus sa iyang matinun-an. And I believe si Judas maigsuon naa siya sa top 3 sa unang tulo ka mga disciples nga gisaligan sa atong Ginoo si Kristo. Tungod kay sa ilang katiguman, sa ilang maigsuong gang, sa ilang grupo maigsuon, si Judas mo'y gisaligan ni Jesus sa kwarta, sa salapi. Ug ang kwarta maigsuon hilabihan ka touchy nga issue. Ang kwarta maigsuon hilabihan ni siya ka inuntang punga maigsuon delikado nga butang nga mao maigsuon usahay hinungdan sa daghang kagubot ug daghan maigsuon nga dili pagsinabtanay. Mao nga naghuna-huna tingali si Jesus maigsuon nga si Judas mauni siya ang angay gayud kawit sa salapi sa ilang tanan nga matinun-an. Padato nakita maigsuon si Judas sa sinugdan tingali
buhat siya sumala gayud maigsuon sa paghuna-huna o pagtan-aw ni Jesus alang sa iyaha maigsong kinabuhi. Do na tingali integridad, do na tingali maigsuon honesty sa iyang kasing-kasing at the beginning sa iyang ministry. Pero miligid ang panahon maigsuon sa dihang nagpadayon ang ilang maigsuong lakaw, journey towards sa ilang destiny. Dunay dalan maigsuon nakita ni Judas ug unya misimang siya. Misimang siya nga tungod niini maigsuon nahimo siyang usas sa mga labing daotan maigsuon nga tinun-an sa atong Ginoo si Kristo. Nga iyang baligya sa Jesus maigsuon sa kantidad nga dili dako, sa kantidad maigsuon nga 30 ka salapi, 30 pieces of silver. May unta kung 30 pieces of gold, pero silver maigsuon. Ubos nga kalidad. Ang iyang pagtan-aw maigsuon kay Hesus sama lang ni ana nga tungod ni ana maigsuon nawala siya sa hustong destiny. Ug instead nga mahimo siya maigsuon tingaling usa sa mga haligi sa simbahan maigsuon sa atong Ginoo si Kristo gitukod ingon ni Jesus, akong tukuron ang akong simbahan. Nagkinahanglan si Jesus ug mga haligi sa simbahan nga iyang tukuron. Tingali si Judas may usa sa mga haligi maigsoong gamiton sa pagtukod ni Jesus sa iyang simbahan. Nato nakita maigsuon nga ang destiny, ang tumoy nga padulngan sa kinabuhi ni Judas maigsuon mao ang lubid, ang pisik nga gibutang sa iyang liog, ang pisik maigsuon nga iyahang gihikot dito sa kahoy ug siya nagbitay. Wa lang siya magbitay tungod sa iyang kabug-at matud sa Biblia nahulog siya ug nabundak ang iyang tiyan nga tungod ni ana migawas ang iyahang tinai. So makalilisang maigsuon, makalilisang nga destiny, makalilisang maigsuon nga kahimtang sa katapusan sa kinabuhi maigsuon ni Judas. Mao ni nga gusto sa Dios nga niining kahaponon matudluan kita. Amen. Matudluan kita. Kining mga nanghitabo sa kasaysayan maigsuon sa Biblia gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon matud sa Korinto, gisulat kini sila aron mahimong atong examples, atong mga ehemplo, atong panag-ingnan, praise God, nga sa ilang kapakyasan dili unta kita musubay sa ilang dalan, kung dili maigsoon mulikay kita sa ilang kapakyasan. Gisulat kini maigsoon aron mamahimong suga sa atong alagianan nga kita maigsoon dili mahulog sa pangpang nga ilang nahulugan, nga kita magkinabuhi unta maigsoon uban sa kadaugan sa katuyuan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. So wise choices along the way. Kanang husto maigsoon nga pagpili. Hallelujah. Kanang barko kung mo adto na maigsoon sa pantalan, dili na siya maigsoon mo diretso lang kung unsay iyang hunahuna, kung asa siya maigsuon mo agi, kung unsay gusto niya maigsuon nga tingali agianan paingon sa pantalan, dili maigsuon. Dito pa sa Lao, doon na mga buya. Doon na mga buya sa dagat. Atong makita maigsuon sa mga pantalan, dool sa mga pantalan, doon na mga buya nga naglutaw-lutaw maigsuon. Kita nga dili mga driver maigsuon o piloto sa barko, wa ta makasabot. Kita nga dili trabahante o tripulante maigsuon sa barko, di ta makasabot ni ining mga sign sa dagat. Apan kining mga sign sa dagat maigsuon mga buya, tawag nilang buya maigsuon, mao ni ang ilang tan-awon aron dili sila maigsuon musimang. Ug unya mahiadto sila maigsuon sa mga batuon nga dapit. Ug unya madisgrasya maigsuon ang barko. Mao ni ang hustong dalan ilang gibutangan og buya maigsuon aron diha musubay. Buya after buya maigsuon. Hangtod nga sila mosangko
ang barko mo sangko ngadto sa pantalan. So sama sab ni ana maigsuon sa atong kinabuhi diha sa dalan maigsuon ang Dios nagbutang og buya sa atong mga dalan. Hallelujah. Dili ikalipay sa Dios nga kita maigsuon maumod o kita maigsuon musimang sa dalan ngadto sa kalaglagan. Ngon sa Bible, there is a way that seems right to a man, but the end of that way is death. Dunay dalan nga murag maayo para sa tao. Mo na ingon sa Biblia, in all your ways acknowledge Him. Sa imong dalan dunay buya nga gibutang sa Dios, ilha kana nga buya nga kana mao gibutang sa Dios aron giyahan kita ngadto sa atong destiny. Ato dang palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. And so bisan unsa nga atong himuong desisyon sa kinabuhi. All right. Kinahanglan maigsuon atong himuon kini diha sa kabubuton sa Dios. Wala na mulabaw pa maigsuon sa pag kinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Bisan si Jesus maigsuon, dunay panahon sa garden sa Gethsemane, dunay panahon maigsuon nga para niya lisod ang dalan, lisod ang destiny nga gilatid sa Dios kaniya. Dito siya sa Gethsemane, ingon nga Dios sa sinugdan, nakita na niya maigsuon ang kamatayon, nakita na niya ang kaulawan, nakita na niya maigsuon ang pagtamay sa mga tao kaniya. Kadtong lansang na milagbas sa iyang kamot, kadtong gidughang maigsuon sa iyang kiliran, iyan ang gibati kini sa wa pagin mahitabo dito maigsuon sa bukid sa Kalbaryo. Ang kaulaw, ang kasakit maigsuon, ang tanan nga iyang sination sa cross, iya na daan maigsoon nakita, iya na daang nabati. Mao nga pipila na lang kaadlaw maigsoon. Pipila na lang kaadlaw, simana maigsoon. Ug unya mahitabo na ang iyang final destiny sa kinabuhi. Hapit at the verge of his final destiny, ang atong Ginoo maigsoon naghangyo sa Dios Amahan. Ingon nga tawhanon kay si Jesus maigsuon tao siya. Dios pud siya. Pero sa tawhanong kahimtang maigsuon walay bisan kinsa tingali nga makahimo sa pagpas-an ni adtong kasakitan. Walay bisan kinsa tingali sa tawhanong kahimtang makahimo maigsuon sa pagpadayon og lakang sa destiny nga gilatid sa Dios kaniya. Gusto siya mangita maigsuon kurbada. Gusto siya mangita crossing maigsuon padulong sa iyahang destiny. Mautong sa iyang prayer nag-ingon siya, Father, if you will, let this cup be passed away. Unsa man tong cup, kupa maigsoon nga iyang gisulti. Katong kupa maigsoon, mao ang kupa sa kasakitan. Mao to ang kupa sa kaulawan. Kupa to maigsoon sa dugo. Mao nga nagampo siya, naghangyo siya. Dunay bargaining nga iyang himo maigsoon tali sa Dios nga Amahan. Nag-ingon siya kung doon na pa'y laing paagi, kung doon na pa'y laing dalan, kung doon na pa'y laing procedure nga gusto nimong ihatag, dili lang kini Amahan. Ingon siya, let this cup be passed away. Hallelujah. Amen ba maigsoon? Si Jesus dili exempted maigsoon sa destiny nga gilatid sa Amahan kaniya. Kung si Jesus maigsoon dihay panahon, doon ay moment, period sa iyang kinabuhi maigsoon nga hapit na gyud at the verge maigsoon sa iyang desisyon nga siya muatras, nga siya mubalibad, naghangyo siya.
Mangutan ako, kita pabakaha. Ikaw pabakaha. Amen, maigsoon. Usahay, maghangyo ta. Usahay mo yung Lord, grabe naman kaayo ni. Sobra naman ni. Di na nako mapasan. Di na nako magwanta Ginoo. Kung dunay lain nga pagsulay, kung dunay laing kabugat sa akong dalan, kana na lang, ayaw lang kini Ginoo. Tingali kamatayon sa atong hinigugma. Dili sayon maigsoon. Tingali kapakyasan sa atong mga kauban sa kinabuhi. Kapakyasan sa bana, kapakyasan sa asawa, kapakyasan sa mga anak. O baka bisan unsa mga butang maigsuon, mga kabugat nga igo na aron ikaw maigsuon, magtinguha nga mo atras na lang ug dili magpadayon sa destiny nga gilatid sa Dios kanimo. Apan karong gabi akong ingnon kita maigsuon. Nga libing dako sa kinabuhi nato. Dili ang kasakitan, dili ang mga problema, dili ang mga pag-antos, dili ang mga luha maigsuon. Ang labing dako sa kinabuhi nato mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios sa ato mga kinabuhi. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Ang iyang final words ningon siya, nevertheless, Father, not my will, but your will be done. Amen ba maigsoon? Doon na nabay time sa atong kinabuhi sama kang Hesus nga murag nagbalay-balay na tag-istorya nga manamilit na tamaigsoon sa atong destiny. Doon na nabay panahon sa atong kinabuhi maigsoon nga murag tab-ang na ang atong pagbati mahitungod maigsoon sa mga spiritual dealing sa Dios sa atong kinabuhi. Doon na nabay panahon sa atong kinabuhi maigsoon nga murag mo give up na ta, murag magdala na tagbandilang puti ug wagay-way na nato nagpasabot nga dili nako maantos. Hallelujah. Karong gabi ingon sa Bible, trust in the Lord with all your hearts. Amen. Trust in God with all your hearts. Lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge God. Hallelujah. Ilha ang Diyos sa tanan nimo nga paagi. Ilha ang Diyos sa tanan nimong dalan. Ilha ang Diyos sa tanan nimong plano sa kinabuhi. And He promised He will direct. Magbutang siya buya, magbutang siya guide maigsoon sa imong dalan. O sigurado nga ikaw makadunggo sa pantalan sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Palakpakan daw nato ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Uban, dali lang kaayo maigsoon og sayon alang kanila ang paglikay gikan sa kabubuton sa Dios. Tungod kay naghuna-huna sila maigsoon dili sa kabubuton sa Dios. Ang ilang huna-huna maigsoon ilang gibasi sa ilang kaugalingon maigsoon nga kabubuton. Kung nahinumdon ta maigsoon sa prodigal son, doon na siya maayong destiny nga giplano sa amahan alang kaniya. Ang plano sa iyang amahan maigsoon dili ang pigpen, dili maigsoon ang sa mga baboy, alad sa mga baboy. Dili tumaoy dapit maigsoon para niya. Dili. Wa maghuna-huna maigsoon ang iyang amahan nga kini nga bata mahimong magbahog sa mga baboy. Mahimong matulog uban sa mga baboy. Dili maigsoon. Gani nakita nato sa Biblia nga pag-uli maigsoon sa prodigal son. Ingon sa Biblia, ang maong bata giilisan sa amahan ug maayong bisti, gibutangan siya singsing sa iyang mga tudlo, gibutangan siya sapatos, sandalyas maigsuon sa iyang tiil.
o nagpaihaw siya og mga karnero, nagsadya ang tibuok balay sa iyang amahan. Hallelujah. Mauni maigsuon ang destiny para sa amahan. Para sa anak maigsuon, alang sa anak nga gihuna-huna sa amahan. Amen. Amen ba maigsuon? Ayaw ninyo huna-huna nga ang Diyos nagplano kaninyo og ad sa baboy. Ayaw mo paghuna-huna nga ang plano sa Diyos kaninyo nga himuon mong tigbahog sa mga baboy, matulog uban sa mga baboy, magkaon uban sa mga baboy. Dili na mao ang destiny nga naa sa huna-huna maigsuon sa Diyos alang kanimo. Pan gusto sa Diyos nga ikaw maigsuon niining kagabion, ingon sa Bible, I come that you might have life and that you might have it more abundantly. Atong palakpakan na Ginoo. Mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhi nga madagayaon gayod. Pero ngano man maigsoon na doon may mga tao, Kristohanon, nga karon maigsoon nagkaon og pagkaon sa mga baboy. Nganong dunay mga Kristohanon nga karon maigsoon nagpuyo uban sa mga baboy. Ngano man tungod kay sila nagsalig sa ilang kaugalingong dalan. Ingon sa Biblia, lean not unto your own understanding. Naghuna-huna ni nga Kristohanon nga kini nga dalan maayo. Naghuna-huna ni nga Kristohanon nga kini nga dalan maghatod kaniya diha gayod sa kabantog. Kini nga dalan maghatod kaniya og daghang salapi og kauswagan sa kinabuhi. Sa way paghuna-huna maigsuon nga kung kini nga dalan dili dalan sa Dios, kung walay giya sa Dios, kini nga dalan paingon sa kalaglagan og kamatayon. Amen. Hallelujah. 2 Corinthians 13:1. Matod sa Biblia, that every word should be established by 2 or 3 witnesses. Hallelujah. Ang pulong kinahanglan lig-unon sa duha o tulo ka mga saksi, mga witnesses. Alright. So, aron kita makasiguro sa kabubuton sa Dios, kinahanglan nato maigsoon ang confirmation sa atong kinabuhi. Ang pinakalig-on nga confirmation maigsuon sa dalan nga atong gilatas maigsuon, mao gayud ang pulong sa Dios. Ang sa tuingon sa Bible, the Word of God is what? A light. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang imong pulong, Ginoo, maoy suga sa akong mga tiil. Hallelujah. Usa ka suga maigsoon, usa ka sulo, dili nimo diha dayon makita ang kinatibuk-an maigsoon sa usa lang ka sulo or usa lang maigsoon ka lamparahan. Buti pasabot maigsoon, kada lakang nimo dunay kahayag. Amen. Inig sunod lakang nimo duna na say laing kahayag. Ang kahayag sa kinabuhi mag-uswag sa diha nga dala nimo ang kahayag sa pulong sa Dios. Pakpakan natong Ginoo. Wa gani pulong sa Dios sa atong kinabuhi naglakaw ta sa matag taong naglakaw sa kangitngit. Ug sigurado gayod kung maglakaw kag ngit-ngit, magkadamag-damag ka. Di lang ka magkadamag-damag, mahog ka sa gahong, usahay madisgrasya ka sa kinabuhi, kay wala kay kahayag sa pulong sa Dios. And so ingon sa Biblia maigsoon, dunay multiple confirmation nga gikinahanglan sa ato maigsoong paglakaw diha sa destiny sa Dios kanato. First is the Word of God. Tanaw nato kini ba uyon sa pulong sa Dios. Doon na magdaghang Kristohanon nga sige simba. Nalagad sa Ginoo.
Pero ang ilang kinabuhi nagsupak na sa kabubuton sa Dios. Hello. Ang imong attendance maigsoon sa church, wa magpasabot maigsoon nga papaso na sa Dios. Ang imo maigsoon nga gibuhat diha sa kangit-ngit. Dili pwede. So mo na usahay murag akong giingon playing hypocrites. Playing actors. Pwede ta maigsoon mag-alagad sa Ginoo, pwede ta magpakita sa mga tao sa atong kauban sa simbahan nga kita faithful sa atong ministry, kita faithful nga nag-alagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, pero maigsoon baliko nako. Ang Diyos nakakita kung ato bang gituman ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Kung doon na ba'y pulong sa Diyos, maigsoon, nga wa nato supaka sa atong kinabuhi. Wa ba nato tagua ang salailaw maigsoon sa atong carpet, sa ato maigsoon nga carpet, nga magdalag kapildihan. Bisag unsaon nimo, pildido ka gyud. Di gid ka mo lampos, di ka mo uswag, di ka maigsoon mahimong madaogon sa kinabuhi kung doon na pa maigsuoy mga sala nga imong gitaguan ilalo maigsuon sa karpet. Dili gyud. Kay ngano man imo mang gisalikway maigsuon ang pulong sa Dios. Amen. Man shall not live by what? By bread alone, but by every word. Every word. Every word. Isalikway ang pulong sa Diyos, di ba gutumon ka? Isalikway ang pulong sa Ginoo, di ba mapasmo ka? Isalikway ang pulong sa Diyos, di ba mapatay ka? Kaya maulang na ang pagkaon sa imong kalag. Amen? Amen ba? Hallelujah. So, likewise, ako isulti nato, maigsoon ang Diyos nagiya ka nato sa lain-lain nga mga paagi o akong gisulti ka nato maigsoon nga ang giya sa Dios magtabang ka nato aron kita maigsoon magasubay diha gayud sa hustong dalan along the way sa atong destiny. Praise God. Una akong gisulti hinay-hinay lang. Basta kay naata maigsoon sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Di na importante magkasakasata, di na importante maigsoon nga magligid-ligid ta. Usay kita kung mga Kristohanon karong panahona, mga young people, sobra kadasig, magsabak-sabak na sa sung-ayo na maigsoon sa praise and worship. Grabe, magligid-ligid, magdagandagan. Pero pangutana maigsoon, nakasabot ba ni nga mga batanon sa destiny sa Dios sa ilang kinabuhi? Dili baka ni desire sa ilang flesh, sa ilang unod, wa baka sila gitukmod maigsoon sa kagana sa ilang unod aron magbuhat sama niini sa tubangan maigsoon sa pagsimba. Hallelujah. And so God leads by His word. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out from the mouth of God. Nagkinahanglan kita kanunay to be led always by the written word of God. Kanunay maigsoon giyahan kita sa pulong sa Dios. Mabitaw na nga importante yung musimba ta kay naa din ang pulong sa Ginoo. Amen. Domingo sa buntag, Miyerkules sa gabi, dunay mga bililhon, presyoso nga mga pulong sa Dios. Ang akong igsuon nagtawag kaganiha ingon siya nung sa Japan kanunay minaminaw sa imong mga wali kay magiyahan ang among kinabuhi sa panahon nga kami makadungog sa pulong sa Dios. Doon ay ako mapag-umangkon sa Australia. Doon ay akong mga pag-umangkon sa Japan, akong mga anak,
nagiyahan sila kanunay maigsuon. Bisan wa sila uban kanato dinhi, nagiyahan sila sa buya, sa pulong sa Dios. Hallelujah. Amen. Pero puryaga ba ang uban nato taga dinhi, dugol ra ayo di manimba, di mamatis po sa Ginoo. Kay nagsalig na nga murag makatultol na sa pantalan. At tanaon tag di ba mo mga lokapa. Tanaon nato kung makadunggo ba mo sa pantalan maigsuon. Or baka may sama mong Judas. Musangko ngadto sa miserableng kinabuhi tungod kay wala kaniya ang giya sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Ang Biblia maigsoon ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang magasulti kanato. Mao ni maigsoon ang magatudlo kanato kung unsay angay natong buhaton ug unsay dili angay natong buhaton. Mao ni ang maghatag kanatong instruction sa kinabuhi maigsoon. Hallelujah. Ang bersikulo, ang mga pulong sa Ginoo mao'y magpukaw kanato sa mga dapit maigsuon nga kita nahikatulog sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Amen ba? Nakatulog ta. Usahay maigsuon, di na ta kanang taong matulog, walay sins. Senseless. Sagpao ni mo na, usahay di na mata. Kanang taong natulog, sa usao ni mo sulti. Sa usao ni mo nag-agda, may lami pagkaon, di na mata. Labi nagmahinanok yun. Pero ang pulong sa Diyos, maigsoon, mao ni ang sampal. Aron mahigmata ang tao maigsoon sa mga espirituhanong butang sa iyang kinabuhi. Amen. Amen, maigsoon. So, sagpaot tas Ginoo sa iyang mga pulong. Hindi pa kita mata, dunggabon ka na sa Ginoo sa iyang mga pulong. Unsa ingon sa Biblia, ang pulong sa Dios sa mag-espada. Duhay suwab. Di ka madagsag pa, tuslukon ka. Dunggabon ka sa pulong sa Ginoo. Aron mahigmatagid ka sa imong espirituhanong kinabuhi. Una nga usahay, minaw tagwali, di paghihapon ta maigsoon mata, patugtog ta. Di ta maigsoon magbali-bali. Pero moabot na ang panahon, kataladman, kasakitan, sirkumstansya, sa kinabuhi, maigsoon nga maghilak ka nagdugo, kana na, gidunggab ka na sa pung sa Ginoo. Wa man ka mumata sa gisagpa pa ka sa Biblia, sa pung sa Dios. Pero dito na sa imo, maigsong sitwasyon sa kinabuhi, nahigmata na ka. 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Alright. Unsa daw ang Biblia maigsoon? Now these things happen unto them by way of example, that they were written kadto mga sayop, kadto mga circumstances, kadto madaotang panghitabo maigsoon parehas ni Judas. Kadtong tanan nga nang hitabo, maigsoon were written. Gisulat ni sila. Pwede ni maigsoon iumit. Pwede ni maigsoon nga dili ibutang sa Biblia. Nganong gibutang man sa Biblia? Unsay tuyo sa Dios nga gibutang sa Biblia ang kapakyasan o kaparutan sa mga tao maigsoon nga wala magsubay sumala sa kabubuton sa Dios. Ingon sa Biblia, they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages are come. So kung tanaw ninyo maigsoon sa lalom nga definition ang word admonition, it literally means to slap. Admonition means to slap. Sagpa. Sagpaon ka. Pukaon ka. Alright. Dalhon ka into your attention. Kay murag wa ka manumbaling. Alright. Wa ka magbutang og husto gayod nga focus sa imong espirituhanong kinabuhi. Ako'y pasagpaa. Alright. Dili gentle
slap maigsoon. Dili sagpa nga hinay, pero kusog na sagpa nga igo tang makamata sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Napakyas sila tungod kay wa nila butang o ipahiluna o tuuhi maigsoon nga ang pulong sa Dios mao ang standard of life. Ang pulong sa Dios mao ang sukdanan, standard of life. Alright. Sa atong kinabuhi, doon ay may standards. Amen. Doon ay may standards. Ang Biblia maigsoon wa makabsi, wa maigsoon mahutdi, wa makulangi maigsoon og paghatag nato og mga sukdanan, pahimangno, giya maigsoon sa kinabuhi. Puno ang pulong sa Dios, puno ang Biblia maigsoon og sukdanan aron kita magkinabuhi sumala maigsoon sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Bisan pagani sa kaminyoon. Alright. Bisan sa kaminyoon maigsoon. Doon ay standard ang Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, be not equally yoked with the unbelievers. Pero, mangitag rason. Kuan manggudi pastor, tall, dark, and handsome, manggudi niya, tagsara magkitaan eh. Na yung mga lalaki, simbahan, pero priyagaba, mampod. Nadaghantag mga rason. Sa tanan, nato may isang desisyon, usahay, nakasupak, sumala sa pulong sa Ginoo, daghantag rason. Yung sa ingon sa Biblia, lean not unto thy own understanding. Amen. Kung ikaw mukiling na gani ka sa imong kaugalingong pagsabot, diha na maigsoon. Magsugod na ang krisis sa imong kinabuhi. Magsugod na ang kapaitan sa imong kinabuhi. And so, we must be led by the Word of God. Giyahan unta ta. Doon na untay buya sa pulong sa Dios, sa ato maigsoong agianan o sa atong voyage maigsoon paingon sa atong destiny. Balikon nako, kada usa ka nato, bisan kung wa ka mahibaw karong gabi, dunay destiny nga gilatid sa Dios alang kanimo. Dunay dapit maigsoon nga gusto sa Dios ikaw ipahiluna. Dili ka ipahiluna sa akong gisulti maigsoon uban sa mga baboy. Di ka ipahiluna maigsoon diha maigsoon sa kulungan sa mga baboy maigsoon. Apan gusto sa Dios nga karong gabi makasabot kita nga ang atong dapit maigsoon mao ang kadagaya. Ang atong dapit maigsoon mao ang kalinaw. Ang atong dapit maigsoon ingon sa Biblia, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Amen. Dili kulungan sa baboy, dili maigsoon-ad sa baboy, mansion in heaven. Ang gisulti sa Dios maigsoon alang sa atong mga destiny. Pagpaka nato ang Ginoo, ang Dios magapanalangin kanato. Ibalik na ako ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo.